Pag-isagya nga ya mga makaisiran uway. Nagya nga ya, nagya mo na nga mga pagaritan wa mga siya uway. Na di kaya na yamanan yan na ipnibati sabab ko yamanan yan na malubay kung sutilit ka. Yang na mga siya ko kaya pangrarian ang ayap po na namiyang rar siya kaya nan aabidin makatengko pa. Ako siya kaya nan Moner pangandaman. Na piyakal lang kapiran ako si Nasir Abinala. Eleni ukukuan di gitu nupiyo Nasirano pan. Na inwitirar kami siya sa kaya kasasaksiyan ng mga Joma. Auto po siya kaya ni Mayor Basita. Nairan paninangan. At timo-timo kan mga ulama salapi. Ayamala nagyang kai salapi wahabi, agyang kai akyapo. Nasiram buku na dua, ikatulira si akyan na nasir. Nakya getakan. Apa ni ba tita na final? Nakagiyop man ay reso niyo, nakagiyop pa man na malubay ako itindig. Na aya mapetirwa kan rakanu. Nau kaya ka pendiba tita no, nau pa man ada tarubad na maananan. Mangalakan wi gradu kiber. Nas pendiba tita no awidan tan wakis di pelumatan. Syahada. Nasang na pagbidan na rakanu so ada dia kan sanawiya kan saya papasadang sa kami lo. Mumtaz. Nagusok kaya kuliah kan kaya papasadang sa syahada aliyah. Si saupamana Jami' Abi Bakar Al-Islami. Afara agian kana upamana Madinatul Munawwarah. Na pagkilya kan sa syahada aliyah tamang kuwati katun najah naguso mga kasbu darajat. Pakilay niyo bebedere sa kanwida. Pugis kami ni agi madak lataw. Napakilay tanong, napakumuha tanong sa sakato alim. Alim. Na ay panarekomenda na alim na sakato imasyong. Kagi sa kamunir. Na imasyong pa. Si Dr. Parok na ay buwas sa kanira na pagilay nila syahadata. Ay di yung napakilay agian ka na yung ditero na magister ka. Umigo mo nga sa nagian ka na natito magister ka o pa man na di nga diteroon. Amya ka magister ka sak giyan ko tamin ni surat ka, tesis ka. Napakilay na ka, kami kita banakur ka. Sa tipetero na ka na ginana siya nga na, benar. O benaran na. Napakilay na ka, bud. Saka mambuha kayo pa man na abinin makateng ko po. Adi malalay sa giyan ka na marka sa giyan na mga siya. O kaya pangrara ka sa giyan kaya mga ulama. Napakilay na ka mambuso pa makukuhan na awidin nga mambuso diploma nga, sa kaya pa ka magister ka. Aku tesis ka. Sadi nga sini ka tirwa. Ako pa man nakagi masakan na ada ko maka magister. Ay bumi pa sakan da kuna nya kapasada ko sa syahada. Uliya si sa Jami' Abi Bakar Farah Madinatul Munawwarah. Na pakilya kan magusur ka. Na ay saksi tanu na pakapagilay nga para tadi di makapumuko. Na kumuha ko sa ulama. Ataga masyu. Asya kaya Dr. Parok. Pagilay niya so sa data antay peke. Nagui ka dua ulama si Sabakulud Kalawi. Pagi siya kena na taga Bakulud Kalawi siya kena na abidin makaten po pa. Na ani naman bumaylay. Ulama ko to, di makapiramig. Antay pepeke ko rakata. Nagutan buku ni sok libiti. Nakagaya tigiyo pa na mahina sok na basara bentan kan ma internasional. Wa kay aman mga tao. Oway. Arab kan dibatitan. Sagi mau dua kan. Paganayron na benar nih waginan niyo diteru na aya benar na sosya na aya agama nasakan naginan na kana baginan ni agama ka ini yang kubenan ku Rasulullah na ini yang ku mga agul baita ikadua na benar niyo open na ya agian kana na gadar kum na siya limbutan agina na gadar kum yuro na hadis yuro na daif ana siya limbutan so Ali radhiyallahu anhu na so Abu Bakar Umar Utsman na mga dalim, mga palalalim masya lingkutan ni Rasul Ali radhiyallahu anhu. Sa kanagina na pimbalan na napeke akatiru na mga mauduanan, pimbalan na mga Yahudi na ugian kanan ako. Katalo. Nagian kanan maudu, nagian kanan na dinunin katiru at untul so Syiah Ahlul Bait. Na tentu na karakan waginan na Syiah Ahlul Bait na eskamanan agama. Arkanan ng mga Yahudi. So Syiah naridwinan so Ahlul Bait. Sirani miuno kung mga Ahlul Bait si sagian kana na Persian. Iwa patayran so Utsman nya patayran so Ali san sa Persia
niya patay raman so Hasan matatago sa agyang kana napakita na irakaw ira na dinira ni tebarukan niya patay raman so Hosay na amya terapiran pilala kutiran dairan mo malindi nga diran itero na pububayaan niran na diyan na adino di san di tero na aglulubay ito adino dito kon nakana baginan so aglulubay ito rasul kaso aglulubay ito rasul nga di mangungunutan na si wallahu si rasulullah ayamatan na anas segitang bidan anam bidas segitu ayaw matan na sengay pagina na aglulubay ito san na aglulubay ito aparte ka iranian isa sangay sa diyan ka aglulubay ito rasul kagi upama na tirumangan pagihijak na nga Islam na diniubo kay magaga so tigwallahu ta'ala wayam kurullah wallahu khairul makirin di siran di maginantangan sa upama na ikabatalempang na katiru gelebak umamantea na upama na gitu kuno Islam oay na swalla na mbetad membusa pelanunian wallahu khairul makirin swalla na kalalalapangan yan so langwan membetad sa ikmat yang binasanya sa Quran. Ino to, nailaman nagyan kaya maka, ay tanugup ke kiblat, nantay uluan magimamun, mga salafi, mga ulama salafi. Natayop ke gua diuna ino kan kiblat, ay niyo kunutan sa na mga ulama salafi. Apitir wala nagina na babarakatan. Toruan ulang wano kaadi, natayop pa man na mensol tungas wala, bukugmus. Nakarina kenan sa upaman na akal sana Yahudi ka para mikaguda maka natigina mengiringan yupman ay kiblat tanong nagiyan ka iya Karbala nasa kadug oay na di kami ni rumah na di kan manari dite kaya ka bani ungge tagi mada kelataw paya gini na siya kanu di kan diterwa yupaman ako anu nagina ni mapeterwa kanon age dini pakataon igmo age su diploma kul hatu burhanakum in kuntum sadikum betadniu so upama kukuan na karina niyo upama na yung askan benar na awidan ko so diplomakan sa kaya pakapasadakan syahada aliyah kuliatul hadis wa dirasya islamiyah sisa Jami'ah Abi Bakar al-Islamiyah far' Madinatul Munawwarah asyen nambu Jami'ah San as-Salafi sisa gian kanan Pakistan oway na gian na kaya pangadilan na igmaw niyo mambuso mga diploma niyo. Adna kay maylay madeclare. Agi nga di mamangis ka mamamante na magister. Nas kanu mambu na uba kanu magister na gmaw niyo. Uta ka basa ko. Adi tanu purwak na lima kana tero na kan. Amya katabangan no tebe na ko ni. O mapaki gmaw niyo kay tabiu. Kami ni surat yu arisalan niyo sa kay magisterio. Kita ba na ko penaki. Nakakabayaw na Arab na Arabantan. Antan wagi di pakakuan. Nakautos si Abdurrahman Pahlawi. Eta nung bitiray. Saka aminula, nakoto si Abdurrahman Pahlawi. Kanamya tiga-tiga saka. Tama sa butig. Lumbay na ginasuko ko na na panakap sunguan karo na di ko di makinibat na di ka di makimbal sa tartib. Na may kaiman to niya karanira ni siya ibu Peter wa na si Abdurrahman Pahlawi na sa kanang bitiray ka anak kabali sa tartib na di ka magiw. Saka kay pagkusa dahilan sa ginang bima Peter wa kanon balasan kan wallahu taala sa ginang kami terwakan sa diyan ka inwak na miyatero ka lindi nga ka benar ka ayamata na kinak nabapigilian na kadakli kitab ay pigilain na antay matataguguk benar ama kang bebekeng Quran na usus sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ba sa kandibat na pigilin natay makadapulog sa kitab milyon wala sa ngawat no wallahu taala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.